Praise the Lord. Maayo ang Diyos ni kagabion mga igsoon. And dalaygon ang Diyos ni kagabion tungod kay siya nagahatag kanato sa lugway sa atong kinabuhi. O ganina sa kita magahisgot sa pulong sa Diyos. Nga giatagan pa ta sa Diyos o kahigayunan aron kita makahisgot sa iyang mga pulong. So salamat sa Diyos ni kagabion mga igsoon. God is good. Tungod kay maayo gayud siya sa tanang panahon. Tungod kay siya wala pa niya pasag. Praise God. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios ning kagabion. Maayo ang Dios sa tanang panahon. Tungod kay siya nagahatag kanato sa lugway sa atong kinabuhi og nagapanalangin siya sa tibuok adlaw sa atong kinabuhi sa tanan natong mga buluhaton. Og siya nagasangkap sa tanan natong gikinahanglan sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. So dalaygon ang Dios mga igsoon sa takos siya sa tanan natong mga pagpasidungog ug pagpasalamat nga atong ipadungog diya kaniya, atong ipaabot diya kaniya tungod kay siya ang Dios nga kasaligan nga atong alagaran. So papasalamaton usab ako ning kagabion tungod kay naa na pod ning ka-oportunidad nga gihatag kanato aron kita magahisgot sa iyang mga pulong, aron ang matag usa kanato ma-inform diha sa iyang mga pulong. Tungod kay mao kini ang gikinahanglan alang sa matag usa nga magadtubo ang atong kaalam ug kahibalo may tungod sa iyang mga pulong, aron ang matag usa masayod sa kamatuoran ug masayod sa malabot sa mga panghitabo nga malabot, og masayod siya kung unsa ka may nungdanon ang pulong sa Dios nga atong pagatun-an. Tungod kay ang Dios nagkinahanglan alang sa matag usa nga kita magatubo og magatuon diya gikan kaniya. Tungod kay siya mismo nagaingon nga pagtuon kamo gikan kanako. So nag-invite si Ginoong Hesus nga kinahanglan ang matag usa magatuon ngano man tungod kay ang mga katawhan nga iyang mga katawhan nga iyang mga pinili nangalaglag nangabihag ang ubang nga halangdon nga mga tawo, ang ilang mga halangdon nangamatay tungod kay gasalikway sila sa kaalam og walay makaalam nga kay balog gikan sa Dios. Tungod kay nagasalig sila sa ilang kaugalingon. Nag-ingon ang Biblia, ayaw kamo pagsalig sa iyong kaugalingong salabutan. Kundili atong isalig ngadto sa Dios. Atong ihatag sa Dios ang tanan natong gikinahanglan kay siya. Mo'y magahatag kanato o magapatubo kanato. So ning kagabion mga igsoon, magapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ako nagahangyo kaninyo nga kamo muduyog kanako ng atong tulwanon nga mao ang the word of truth nga kikinahanglan gayod nga ato kining mapagtalinghugan tungod kay ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran og ang pulong sa Dios mao kana ang Dios. Tungod kay sa sinugdan mo ng pulong og ang pulong uban sa Dios og Dios ang pulong. So kung asa gani ang kamatuoran, anaa ang kagawasan. Kung ikaw nasayod sa kamatuoran, ikaw adunay kagawasan. Kung ikaw nagakupot sa kamatuoran o nagapabilin diya sa kamatuoran, ang Dios magahatag kanimo sa kagawasan. Unsa nga kagawasan nga angay nimo makabot gikan kaniya. Kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Kagawasan gikan sa pagkaulipon sa tanang klases pagkadautan. Kagawasan gikan sa ulipon diha sa bisyo. Kagawasan gikan sa pagkahinukman. Mao ni mga igsoon ning kagabion, atong paningkamutan sa pag-ayo nga ang pulong sa Dios mupuyo dinhi sa atong kinabuhi. Tungod kay ang pulong sa Dios mao ang iyang kaalam nga may magahatag kanato niini, nga kita paghatagan pinaagi sa pulong sa Dios diha sa kausaban sa atong kinabuhi.
Unsa nga kausaban? Mayon ka nga madato ka, no? Mayon ka nga dili lahi na ka sa uban tungod kay dili nagkasama sa uban nga parehag level sa kinabuhi. Dili. Kung dili magahatag sa kausaban sa direksyon sa kinabuhi. Gikan sa sa pagkalaglag ang Dios magahatod kanimong ngadto sa kasiguruhan o sa kadaugan. So mao ni mga igsoon nga atong gikinahanglan ang pulong sa Dios. So kagabi nagaisgot kita mga igsoon og mahitungod sa iglesia. Og nasayod kita nga ang iglesia nga gitukod sa Dios dili building, dili relihiyon, kundi ang iyang mga katawhan nga mao ang mga katawhan nga nagtuo kaniya. Nga matud pa sa Episo nga mao ang lawas ug ang ulo mao siya. Kinsa nga siya mao si Ginoong Hesukristo. So matud pa sa Pedro sa Episo, siya ang bato sa pamagahan, siya ang uluhan. So pag-ingon niya ni Pedro nga ibabaw ni ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia, wala magsulti og kang kinsang iglesia ang iyang pagatukuron, wala niya ingon nga itukuron nimo ang akong iglesia, kundi siya mismo ang nagapronounce nga gikan kaniya iyang pagatukuron ang iyang iglesia. Og mao kini ang iglesia sa Dios nga iyang gitukod nga mga alagad sa Dios. Og dili mao ang relihiyon. Tungod kay ang relihiyon iya sa tao. Ang relihiyon mugna sa tao. Ang relihiyon usa ka kahugpungan sa tao nga mao ang ilang mahimong mo'y ilang ipasigarbo ug maoy ilang himuon nga moray insakto, kundi ang Dios mismo mo'y insakto ug mo'y tinuod. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nato nga masayod kita tungod kay ang pulong sa Dios mao kana ang nagahatag kanato sa information sa kamatuoran. Kay kung dili nato pagatukion ang pulong sa Dios, magapabilin kitang tanan nga way hanaw. Way hanaw. Tungod kay wala man kita magsusi sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon ning kagabion nga atong i-continue ang atong maong pagtuon. Tungod kay gikinahanglan nato nga kita, ilabi na sa mga magtutuo, kinahanglan nga magatuon kita. Tungod kay mao kini ang gikinahanglan alang kanato nga kitang tanan magatubo diha sa presensya sa Dios sa atong kaibalan. So alang sa pagpadayon sa atong pagtuon mga igsoon, atong basahon una ang atoang key verse nga ingon dinhi sa 2 Timoteo 2:15. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. So mao kini ang pulong sa Dios mga igsoon nga nagahisgot nga ang atong kaugalingon kinahanglan nga atong paningkamutan og panlimbasugan, nga atong ikapresentar ngadto sa atubangan sa Dios. Ngadto sa atubangan sa Dios. Unsaon nato pagpresent sa atong kaugalingon sa atubangan sa Dios? Kung dili kita balaan o dili kita putli o dili kita matarong. Kay kung kita magapresent sa atong kaugalingon sa Dios nga kita wala mapugasi gikan sa atong mga sala, ang naong sa Dios matago matudpan sa Isaias. So mao kana ang atong gikinahanglan nga paningkamutan sa pagpakita sa atong kaugalingon diya sa atubangan sa Dios. Ipresentar nato ang atong kaugalingon. Ingon
nga may katakos diha sa tubangan sa Dios. Nga nagaingon usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga usa ka magtatrabaho or alagad magtatrabaho. Usa ka worker, usa ka servant, alagad sa Dios. Nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga duna kay katakos og proud ka sa imong kaugalingon nga ikaw nagaalagad sa Dios. Nga din nagaalagad sa Dios nga ikaw usa kaalagad sa Dios nga anaa ang kalipay. Tungod kay ikaw usa ka tawo nga nag-alagad diha sa labing taas og labing gamhanan sa tanan. Nagaingon siya mao ang hari sa tanang hari og Dios, Ginoo sa tanang Ginoo. Og walay laing Dios nga sama kaniya. Siya lamang ang Dios kaniadto karon og sa umalabot. So usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamaturan. Gikinahanglan nga ang imong pagtudlo o imong pagbuhat nga kinahanglan diha sibo gayod sa kamaturan. Kinsa ang kamaturan? Si Ginoong Hesus mao ang dalan kinabuhi. Siya ang dalan kamatuoran o kinabuhi. So siya ang kamatuoran. So sibo sa iya ang maong imong pagpanudlo sa mga katawhan ingon nga ikaw usa ka alagad sa Dios. Mo kana nga ang alagad sa Dios gitawag kini siya og mga ministro sa Dios. Piniyalan sa Dios. Ngan mo'y gingon didto sa Korinto. Apan sa dili pa kita magpadayon mga igsoon. Magaampo na kita alang sa ni atong buhaton karon. Ingon nga mo'y kini atong pagsugod, magasugod kita sa pag-uswag sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Labing balaan o silimbaho na mo Dios. Ginoo dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat ning kagabion amahan nga din ikaw nagapaabot sa among kinabuhi nga nagalugway sa among kinabuhi ug anian sab kami Ginoo. Nagahimos sa mga bulaton, nagabuhat sa mga bulaton nga imong gihatag kanamo, nga imong giintrigo kanamo amahan ingon nga usa ka alagad. Lord, salamat ning kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Ning oportunidad aron kami magasisgot sa imong pulong. O Ginoo, ako mga pag-ampo kanimo ning kagabion. Ikaw magapaabot sa imong pulong ngadto sa bisan asang dapit kutob sa maabot og sa magatan-aw niini amahan. Himuon nimo ang imong pulong Lord nga usa ka buhi nga paglaom alang sa matag usa nga magapaminaw og magadawat nini. Magapanalangin ka Ginoo ug magapamulong kaning kagabion nga ang pulong mao'y magahatag sa kinabuhi alang sa umalabot. Dalaygon ka Lord ning kagabion nga ang imong gahom magalihok dinhi sa matag usa kanamo karon. Ug salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So padayon ta mga igsoon nga mao ang maong alagad, mao gana ang gitawag sa Dios ni Ginoong Hesus nga mga ministro o mga piniyalan. Kinsa ang mga ministro o ang mga piniyalan? Matud pa ni Apostol Pablo mga igsoon sa unang Korinto, nagaingon siya dinhi, unang Korinto 4. Mao kini ang paagi unsaon sa mga tawo sa pag-isip kanamo. Pagaisipon kami ingon nga mga ministro ni Kristo o mga piniyalan sa mga tinago sa Dios. Og labot pa niini kinahanglan sa mga pinayalan nga sila magapakita nga kasaligan.
Mao ni mga igsoon nga usa ka butang nga gipakita ni Apostol Pablo o gipaila ngadto sa mga katawhan nga unsaon nila sa pag-isip sa unsa nga paagi nga mao kini ang paagi nga pagaisipon sa mga tao nga amaton pa ni mao kini ang paagi unsaon sa mga tao sa pag-isip kanamo pagaisipon kami ingon nga mga ministro sa Dios. So kining pulong ministro mahingisoon mao kini ang atong kuhaan og topiko karong gabi. Ministro matud pa sa atong gibasa mao kini pagaisipon nga kining pulong nga ministro mahingisoon nagagikan kini sa Greek word nga pinulungan diakonia. In Greek word diakonia, definition, attendance as a servant, etc. Office and duties. So, ang Greek word sa maong minister is a ministry din na. Ministry, the Greek word of ministry is diakonia. So, arita sa diakono, sa minister, diakonia, ministry is diakonia, and along with the what we did find diakonos. Minister is a diakonos. Yeah. Who diakono, he who ministers. And diakonin, two ministers. All these words have a very extensive application within the New Testament and are by no means restricted to denote service within the Christian church. Even when so restricted, the words are used in a great variety of meanings. So, ang atong pagaisgutan mao kini ang ministry, ministry. So, ang imong katungdanan imong office and duties. So, ministry means the office, duties, or functions of a minister. So, ang minister, kinahanglan nga ang usa ka ministro, doon na siya gitawag og ministry. So, ang ministry, nagkahulugan ka na siya sa Greek word is diakonia. Ang definition na is attendance as a servant. Usa ka alagad or office and duties. So ministry means the office, duties, or functions of a minister. So mo ni nga ang usa ka ministro mga igsoon gikinahanglan nga do na gayud siya buluhaton as a minister. Tungod kay dili matawag ang ministro kung wala siya mga buluhaton or wala siya mag-alagad. Tungod kay dili matawag ang usa ka minister kung dili siya mahimong mag-aalagad. So, nag-aalagad siya. So, ang mag-iingon din mo, kini ang paagi unsaon sa mga tao sa pag-isip ka na mo. Pagaisipon kami ingon nga mga ministro ni Kristo o mga piniyalan sa mga tinago sa Diyos. Mga piniyalan sa mga tinago sa Diyos. So,
ang maong minister or ministro, mao kini ang mga pinayalan sa mga tinago sa Dios. Dunay daghang mga tinago nga nasulat sa Biblia nga wala pa mahibal-is sa mga katawhan. Og ang nasayod ni ana ang iyang mga ministro. Ano sa man kana mapahibalo sa usa ka ministro ang tinago sa Dios nga gipiyal kaniya sa dihang ang usa ka ministro magaalagad siya o magabuhat siya sa iyang duties, sa iyang mga buluhaton as a minister diha sa iyang ministry. Mugawas ug mapadayag ang mga tinago sa Dios. So, dunay daghang tinago nga gisulti ni Apostol Pablo. Unang-una sa diha iyang gingon nga dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab tinago kana. Ang tinago sa iglesia mao ang kinsa ang tinago sa iglesia? Mao ang bana ug asawa. Tinago kana, gisulti kana ni Apostol Pablo. Ang tinago dako gayud ang tinago sa atong tinuohan. Dunay tinago sa atong tinuohan. Gisulti usab kana ni Apostol Pablo sa iyang pagministry. Tungod kay ang usa ka ministro piniyalan sa mga tinago sa Dios. So, unsa pa ang mga tinago nga gipiyal sa ministro sa Dios? Matud pa sa unang Pedro 1 nga bisan pang mga manulunda nangandoy sa pagsudom, usa ka butang nga tinago nga wala makita sa mga manulunda nga gipiyal sa mga katawhan sa Dios, sa mga ministro sa Dios. Unsa ang butang nga nangandoy bisan pang mga propeta nga nagtagna may tungod ni ining mga butanga og nagpakisusi kung unsang panahon na o kinsang tawhana ang ipasabot sa Espiritu ni Kristo. Ang ipasabot mao kita ning atong kapanahon. Og andam na matud pa sa unang Pedro 3. Andam na ang kaluwasan nga igapadayag na karon niining kaulahian mga adlaw. So, kinsa man ang gitugyanan ni anak sa Dios nga kanang maong kaluwasan mahimo nga ikaw karon nga nagapatalinghog makakabot niya na og bisan pa ang mga manulunda wala pa makakita ni anang gitanyag sa Dios ug matud pa sa pulong bisan ang mga manulunda nangandoy sa pagsumpong niya na. Nangandoy sa pagsumpong, mga igsoon. Kanus ama na. Nganong nasulti man na siya sa mga ministro sa Dios tungod kay mao kini ang pag-aisipon sa mga katawhan nga ang mga ministro sa Dios mga piniyalan sa mga tinagong butang sa Dios. Praise God, dalaygon ang Dios sa kagabion mga igsoon. Nga siya nagatug-an kanato nga bisan pa kining kaluwasan nga iyang gitanyag alang kanato. Mo kini ang pinakadako nga tinagong butang nga angay nato nga masayran nga bisan pa ang mga manulunda wala pa makakita ani bisan pa atong basahon ni mga igsoon nga nagaingon jud siya dire. Saan na to? Ang pulong nagaingon. Dalaygon ang Dios ug Amahan aron kining giingon dinhi nga usa ka buhi nga paglaom. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo. Tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa mga patay. Usa ka buhing paglaom, dili patay nga paglaom kun dili
usa ka buhing paglaom ug ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot. Panulundon. So kanang gid ang alang sa tao, ang usa ka panulundon mo kana ang iyang masunod gikan siyang gidikanan. Or do na siya gratis nga gihatag sa usa ka tawo nga dunahan tungod sa iyang pagserbisyo, gihatagan siya og gratitude aron siya makapanunod sa maong kaptangan. Usa kini ka panulundon ang gihatag sa Dios alang sa matag usa. Og ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos, dili madunot, dili mabuling, dili malaos, ginatipigan didto sa langit alang kaninyo. Kinsa kining kaninyo mga igsoon. So ang nagasulti niini usa ka ministro nga piniyalan sa tinago sa Dios, mga tinago sa Dios. Kinsa? Si Apostol Pedro. Tungod kay mao kini ang iyang katungdanan nga siya magkinahanglan nga iyang ipahibalo ang maong tinago sa Dios ngadto sa mga katawhan aron masayod ang mga katawhan nga aduna di ay panulundon nga angay masunod alang sa usa ka tawo, usa ka buhing paglaom. Unsa kini nga panulon nga ginabantayan ang panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos, ginatipigan didto sa langit alang kanato, nga ginabantayan sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo. Unsa gani ang pagtuo mga igsoon? Unsa ang pagtuo? Ha? Ang pagtuo Hebrohanon 11:1. Unsa ang giingon? Karon ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga ginapaabot. Karon ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot ug ang pagpanghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili makita. Dili mabuling, dili malaos, ginatipigan didto sa langit. Makita dili. Dili makita mga igsoon. Pero tungod kay aduna may pagtuo, ginabantayan pinaagi sa gahom sa Dios, ginabantayan sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo. Unsa pagtuo? Ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot. Kung dili ka magtuo, dili ka kapaabot og mubiya kas imong gituuhan. Apan ang pagtinuod nga pagtuo nagaingon dito og ang pagpanghipatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Wala nato kini makita. Apan usa ka buhing paglaom ang gihatag sa Dios alang sa matag usa. Sa dihang pag-ingon niya nga ang iyang bugtong anak iyang gihatag kanato aron si bisan kinsa ang musalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Anos ang kunimo ang kinabuhing dayon. Mao kini ang gisulat ni Apostol Pedro, unsa ang kinabuhing dayon nga iyang giandam alang sa matag usa. Bisan kini nga wala nato makita o wala kini nato makita og kini jipang himatud-an. Matud pa ni usa ka dakong tungod sa dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom. Gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom. Si Nicodemo nangutana kang Ginoong Hesus. Kung nahinumdum mo mga igsoon,
nangutana si Nicodemo unsaon sa pagsulod sa iyang gingharian. Matud pa ni Nicodemo, nagaingon sa dire. Ha? Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tawo. Matud pa diri sa 2. Kining tawanan miadto kang Hesus sa takna sa kagabion ug mingon kaniya, Rabi, kami nasayod nga ikaw may usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gayon makahimo nining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios anauban kaniya. Og si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tawo igaanak pag-usab dili siya makasukita sa gingharian sa Dios. Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tawo sa tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguan kan siyang inahan? Og may mugso. Si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tawo igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Mao ni mga igsoon nga nigiingon ni Apostol Pablo nga giigaanak tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom. Usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesus Kristo gikan sa mga patay. Nga ang maong panulundon nga iyang gihatag alang sa matag usa nga naninguha nga makasulod sa gingharian sa Dios, nga ginabantayan sa gahom pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios. Mao kini ang usa ka panulundon nga dili madunot, ang ginabantayan pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Ang dili madunot, dili mabuling, dili malaos, gitapigan dito sa langit alang kaninyo, kinsang kaninyo, kadtong gianak pag-usab diha sa buhing paglaom. Praise God. Mao kini mga igsoon nga nayon siya din nga mga ginabantayan sa gahom pinaagi sa pagtuo alang, pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan. So, ang pagkahiadto sa ang pagkupot or ang pagpakabaton sa usa ka panulundon og sa buhing paglaom, nga kanang panulundon nga dili madbuling, dili malaos, di ginatipigan og dili madunot, nga ginatipigan dito sa langit, mao kana ang kaluwasan nga andam na aron igapadayag unya sa kinaulahi ang panahon. Igapadayag unya sa kinaulahi ang panahon. So kapila nato ni gibalik-balik kanus-an nagsugod ang kinaulahi ang panahon. Matud pa ni Apostol Pedro, mga igsoon, nga sa dihang gisugo sila sa ni Ginoong Hesus nga dili una kamo magalakaw hantod nga masuluban kamo sa gahom. Kay mao kana ang gahom, nga mao kana ang gisaad sa iyang amahan nga padalan kamo manlalaban. So mao kini ang iyang giingon dito sa Lucas, og akong pagatumanon ang saad sa akong amahan. So mao kini ang iyang gisaad kaniya nga sa kanila nga mga tinun-an sa Dios. Adunay 120 ka tawo dito sa Apiron, dito sa ibabong lawa, dito sa Jerusalem, nga sa dihang nagtigom sila sa adlaw nga Pentecostes, tungod kay mao kana ang pista sa mga naunang bunga. Mao na gitawag og Feast of the Weeks. So nagtigom sila dito sa ibabang lawak, og sa dihang nagdungog nila tugsad
ang balaang espiritu sa matag usa ka nila uban ang kalayo. Og matod pa ni Apostol Pedro ningon, apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa, may patugbaw sa iyang tingog ug kanila misulti siya nga nag-ingon, mga Hudiyo ug tanan kamo nga nagpuyo sa Jerusalem, sabtan ninyo og patilinghugi ninyo ang akong mga pulong. Usa ka pagpamatuod ni Apostol Pablo, kay lahi sa inyong pagdahom kining mga tawhana dili mga hubog sanglit karon ikasiyam pa man lamang ang takna sa kabuntagon. Apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel, og mahitabo sa kaulahi ang mga adlaw. Matud pa sa propesiya ni Apostol propeta Joel, og mahitabo sa kaulahi ang mga adlaw. Nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan og managhimog mga propesiya nga ang inyong mga anak nga lalaki og babaye og ang inyong mga batan-on makakitag mga panan-awon og ang inyong matigulang magadamgog mga damgog. Sumo kini mga igsoon nga andam na ang kining atong kapanahunan. Mao kini ang kapanahunan sa kinaulaing mga adlaw. Kinaulahi ang mga adlaw. Tungod kay ania na kita sa hinapos. Kung imong sugdon dito sa recreation sa Dios, gikan sa paggunob sa kalibutan sa panahon ni Lucifer. Sa iyang recreation, adunay unom ka adlaw niyang pagpamuhat. Sa ikaunom ka adlaw iyang gibuhat ang tao. Og sa ikapito, mipahulay siya. So, kung imong sabton mga igsoon, ang usa ka libo ka tuig sa usa ka tawo, usa ka adlaw sa Dios. Ang usa ka adlaw sa Dios ingon sa usa ka libo ka tuig sa tawo. So kung imong i-sum up na mga igsoon, we are now in 6,000, almost more or less 6,000 years from recreation, from Adam to the present. So ang kaulahi ang mga adlaw mga igsoon, sa pagkatapos sa diyang natuman ni Ginoong ang napulo kasugo o sa diyang iyang gitapos ka na, misugod diha nasugod ang kinaulahi ang mga adlaw. Diha ang kinaulahi ang mga adlaw sama sa itong gibasa nga mao ang katumanan sa propesiya ni Joel nga gitawag kini nga ibubo sa Dios ang iyang espiritu. So ning kinaulahi ang mga adlaw. So dinhi mga igsoon sa atong gibasa, andam na igapadayag aron igapadayag unya sa kinaulahi ang panahon. Mao kini ang atong panahon karon. Matud pa sa Dios ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa grasya nga giigahatag kanyo, kini sila nangita og nagpakisusi. Nangita, ilang gisusi og ilang gipangita. May tungod niining maong kaluwasan. Kay kining kaluwasan nga gitanyag gitagana sa Dios nga usa ka buhing paglaom alang sa usa ka tawo nga natawo pag-usab diha sa Dios. Ang maong panulundon dili mabulig, dili malaos, dili madunot, dili malaos. Ginatipigan o ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo nga mao ang kaluwasan. Og ang mga propeta nagtagna may tungod sa grasya nga igahatag kaninyo. Usa ka grasya nga gihatag alang kadako sa Dios. So, gipay may tungod niining mga maong kaluwasan, ilang gisusi og ilang gipangita kun niining maong kaluwasan
Ilang gisusi kinsang tawhana o unsang panahuna ang maong kaluwasan nga gitagana og andam ng igapadayag. Sa ilang pagsusi mao ang igingon dinhi, gipasabot sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna sa mga pag-antos ni Kristo o sa himaya nga mudason niini. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon. Dili sa ilang kaugalingon kadtong mga propeta sa una nga nagtagna may tungod nini. Kinsa nga mga propeta ang nagtagna nini? Ang mga major prophets. Si Isaias. Daghang mga propeta nga nagtagna may tungod sa kaluwasan nga andam nang gitaog tagana sa mga katawan apan sa ilang pagsusi dili sa ilang panahon tungod kay wala sila sa makarga sa atong kapanahunan, sa kapanahunan sa Espiritu Santo nga mao ang atong kapanahunan nga gitawag nga grasya nga kapanahunan o kapanahunan sa iglesia. Mao kini nga nagtagna og gingon din dili sa ilang sa pagtagna o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon dili kaninyo na nag-alagad diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwawali sa maayong balita. Walay nagwalig maayong balita sa wala pa si Hesukristo. Sa wala pa si Ginoong Hesukristo sa kalibutan, walay nagwalig maayong balita. Ngano kinsa man ang maayong balita? Kinsa ang sinugdan sa maayong balita? Si Hesukristo ang sinugdan sa maayong balita. Ang maayong balita mao si Ginoong Hesukristo nga namatay, gilubong og nabanhaw, maoy atong gibasa. So kini mga igsoon nga kaluwasan nga mao usa ka tinago nga gihatag sa Dios, gipiyel sa Dios sa iyang mga alagad. Nga mautod pa ni Apostol Pedro sa maong paagi kami pagaisipon ingon sa ang pagaisipon sa mga tawo nga kami mga ministro ni Kristo o piniyalan sa mga tinago sa Dios. Mao kini ang tinago sa Dios nga gibantayan tuas langit. Ang kaluwasan andam na igapadayag sa kinalahi ang panahon. O matod pa diri, mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda ng ngandoy sa pagsumpo. Wala pa masayod ang mga manluluwo. Nasayod sila apan wala pa sila magakita sa giandam sa Dios. Ganing gingon nga dili madunot, dili mabuling, dili malahos. Usa ka buhing paglaom niadtong gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom. Ang tao matud pa ni Ginoong Hesus kun gawas kun ang tao mataw dili mataw dili matud ta mataw pag-usab di sa tubig ug espiritu dili gayud siya makasulod sa gingharian sa langit. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan alang sa matag usa nga masayran kung unsa ang gipamatuod sa mga ministro ni Kristo. Mao kini ang kaluwasan nga gipamatud-an ni Apostol Pedro. Mga butang nga wala nato makita. Unsa ang pagtuo kung ikaw adunay pagtuo, unsa ang pagtuo? Karon ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot. Kung ikaw walay pagtuo, wala gyud ka magpaabot sa mga butang nga giandam sa Dios alang ni adtong nagatuo. Mato pa og ang pagpanghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Mga pagpahimatuod
sa mga butang nga dili na to makita. Matod pa dinhi, dahil gingon bisan tuod, may gingon niya, bisan tuod wala kamo, makakita kaniya. Kamo nagahigugma kaniya ug bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya. Kamo nagasalig kaniya ug nagakalipay sa labihan gayud ni anang dili ikaasing kalipay ug puno sa himaya. Ingon nga samputanan sa himaya, ingon sa samputanan sa inyong pagsalig kamo na nagpakabaton sa kaluwasan nga sa inyong mga kalag. Usa mao kana ang buhat sa pagtuo. Kung wala kay pagtuo, wala gayud ikay paglaom. Kung wala kay pagtuo, wala kay pagsalig. Kung wala kay pagtuo, wala kay kaluwasan. Kung wala kay pagtuo, wala kay gipahato. Og matud pa ni Apostol Pedro, bisan tuod wala kamo makakita kaniya. Kamo nahigugma kaniya og bisan pa wala kamo makakita kaniya. Kamo nagasalig kaniya. Kamo nagasalig kaniya. Dili lang salig nga salig. Kanang salig sa labihan gayud nga ni anang dili ikaasoy. Gawas nga nagasalig nagakalipay pa. Niya nang dili ikaasing kalipay o nga puno sa himaya sa Diyos. O ingon nga sangputanan, unsa ang sangputan? Kamo na nagpakabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. O ang mga propeta na nagtagna, na nagasusi o nagapangita kung kinsang unsang panahon na, kinsang mga tawhana apan sa ilang pagtagna o sa ilang pagpakisusi, dili sa ilang panahon kundi alang kaninyo. Nga mga tao nga nagwali pinaagi sa Espiritu ni Kristo, nga nagawali sa may balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, ug ang mga manulunda nangandoy sa pagsundong niya. Mga igsoon, usak ka tinagong butang nga bisan pang mga propeta sa una nakisusi, nagpakisusi kay ilang gisusi kung unsang tawan o panahon ng kinsang mga tawanan. Tungod kay sila nangandoy usab sa gitagana sa Dios nga maong kaluwasan nga andam na alang sa ipadayag ning kaulahi ang mga panahon. Andam nang ipadayag ning kaulahi ang mga panahon. Ug matud pa bisan ang mga manulunda ug ang mga manulunda nangandoy sa pagsudon niya. Mao kana ang buluhaton sa usa ka ministro sa Dios. Ug ang iyang ministry mao kana ang pagpahibalo sa mga tinago ng butang sa Dios. Kay mao man kini ang mga ministro, mao man kini ang pinilan sa tinago sa Dios. May tungod sa atong pagtuo, dako kayo ang tinago sa atong tinuhan. May gingon ni Apostol Pablo, dako gayud ang tinago sa atong tinuhan. Nga daghang mga tao nga wala pa masayod og nagkalibog ni ining maong tinago. Og hangtod karon wala pa gyud sila makatuog og unsa ang maong kahulugan ni anang maong tinago nga dakong tinago sa atong pagtuo, sa atong tinuohan. Og mao kini ang buluhaton alang sa usa ka ministro sa Dios nga magatug-an o magapasabot sa maong tinago sa atong tinuohan. Apan dunay daghang mga di gayud makasabot. Nga naman,
Naisulat kini mga igsoon. Nga giingon dito sa 2 Timoteo. Oh, Grace City. Nga bisan unsaon nga kanunay managtuon apan bisan unsaon dili gayod managpakabot sa kabalo sa kamatuoran. Mao ni nga kanunay nga nahimong tanghaga alang sa tinuohan tungod kay bisan unsaon dili maka nagpakabaton sa kahibalo may tungod sa kamatuoran. Mga maigsoon, mao kini ang atong gikinahanglan nga ang atong pagtuo, kining atong buhing paglaom, kinahanglan nga masayran nato ang mga tinagong butang nga gipiyal sa Dios diha sa mga ministro ni Kristo. Tungod kay dunay daghang butang, dunay nagahisgot kita sa pagka-Dios, nagahisgot kita sa bautismo, nagahisgot kita sa may tungod sa persona. Mao kana ang dakong tinago sa atong tinuohan. Tungod ni ana mga igsoon, nahimo nga adunay dakong division og nahimong na division ang maong pagtuo diha sa pag-ila sa kamatuoran o sa pagpakadawat diha sa kamatuoran. Ngano? Tungod kay adunay mga tao nga dunay na nagtudlo nga walay kapasikaran sa Biblia. O bisan pa aduna nay gitudlo sa Biblia, mangita pagyuglusot nga ang ilang gituohan nga wala sa Biblia mo'y himuong insakto. Mas nainsakto pa sila sa balaang kasulatan. Mao na nga gikinahanglan nato kini nga angay natong susihon sa atong matag usa. Nga ang atong gituohan mao na ba jud kini insakto alang kanato sa kaluwasan. Tungod kay kung dili ka na mainsakto mga igsoon, dili gyud ka makakabot sa gitagana sa Dios. Kanang giingon dito sa Pedro nga usa ka buhing paglaom nga ginabantayan pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo, nga mao ang kaluwasan nga andam na unya nga igapadayag sa kinahulahiang panahon. Og bisan pang mga propeta nagsusi nga nagdagtag na og nagapakisusi apan dili sa ilang panahon, og usab ang mga manulunda nangandoy sa pagsubok. Apan sayang mga igsoon kung kini niya dili nato mahuptan. Ngano? Tungod kay wala nato tugkara ang tinuod may tungod sa atong tinuohan. Mao ni nga usa kini kabuluhaton alang sa matag usa ka ministro nga gitawag kining ministry. Ministry is the Greek word is diakonia, meaning attendance as a servant, office and duties. Unya matod pa dinhi sa maong explanation, the word ministry, use the word in this article. The common New Testament term for the ministry is sa Greek word diakonia, and along with it find diakonos. Diakonos is ministers. Who diakonon? He who ministers. And diakonin, to ministers. So, all these words have a very extensive application within New Testament, are by no means restricted
to denote service within the Christian church, even when so restricted the word are used in great variety of meaning. So, gikinahanglan nato nga ang ministry dili kana mahimo kung wala diha ang ministro. Og mang ministro kung dili kana siya mubuhat, dili gihapon kana siya magmapuslanon. Kung dili gikinahanglan gyud kana nga pagabuhaton ingon nga nagabuhat sigon sa iyang buluhaton. Mao ni nga daghan karon ang nagabuhat pinasikat sa iyang mga buluhaton. Apan gitinguha sa Dios ang pagbuhat nga kinahanglan magabuhat sibo sa iyang kabubuton. Kay dunay daghan bisan pag halos gibalik-balik nato mga igsoon ang maong pulong sa Dios nga atong diskutan. Kung dili gani nato tumanon ang iyang kabubuton, kung magyahimo gani kitag atong kaugalingong pagtulunan nga dili gikan sa balaang kasulatan, si Ginoong Hesus mismo ang niingon, kawang lamang ang inyong pagsimba nga rikna. Gikinahanglan gayod nga ang atong pagpangabudlay dili gayod makawang. Matud pa ni Apostol Pablo sa 2 Korinto 15:58 nga nagaingon siya, busa hiligugma kong mga igso, kinahanglan magpakalig-on kamo, dili matarog sa kanunay magmadagayaon sa buluhaton sa Ginoo. Mao kini ang ministro nga dunay daghang mga buluhaton. Unsay kadagaya? Daghan. Sa kanunay magmadagayaon sa buluhaton as a minister. Ingon as a servant. Diakonia is a ministry, means attendance as a servant. So, as a servant, kinahanglan nga dili kinahanglan magpakalig-on. Kinahanglan nga strong gyud ta mga igsoon. Dili matarog. Dili unshakable. Kinahanglan nga do na gyud lig-on ang atong baruganan. Ug matud pa, sa kanunay magmadagayaon diya sa iyang buluhaton. Kanunay magmadagayaon diya sa iyang buluhaton. Apan ang pangutana, nagmadagayaon ka ang imong buluhaton. Sa kanunay. Kaya no, ang saad sa Dios sa nasayran ninyo nga diha sa Ginoo, ang inyong pagpangabudlay dili makawang. Dili makawang. Kung ang imong pagpangabudlay sibo sa kabubuton sa Dios, dili sa kabubuton o dili sa katudloanan nga hinimo sa tao, kundili sibo sa kabubuton sa Dios. Kay ang imong pagpangabudlay, ang imong paghago, ang imong pagpaningkamot, dili gayud makawan. Buot pasabot mga igsoon, dunay dakong balos ug dunay dakong ganti nga madawat sa Dios. Unsa nga ganti ug unsa ang madawat alang sa usa ka tawo nga andam na aron igipadayag unya sa kinaulahiang panahon. Mao kini ang kaluwasan
nga pinaagi na bantayan, pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Nga mao ang inyong kaluwasan. Mao ni mga igsoon nga kinahanglan nato gayud masabtan nga ang maong kaluwasan nga gihatag sa Dios nga andam na igapadayag ni ining maong kapanahonan kanato sa atong kapanahonan. Og sa atong kapanahonan mo kini ang gitawag nga katapusan or kinaulahi ang mga adlaw. Nga mao ang pagpamatuod ni Apostol Pedro sa pagbubo o sa pagsangkap o sa pagtugsad sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Nga diha nagsugod ang kinaulihi ang mga adlaw. Og sa kaulahi ang mga adlaw, mao gihapon nagapangabot ang adlaw nga mga panahon nga malisod. Ngano tungod ning atong kapanahonan anian na ang daghang mga mugna sa tao nga dili sibo ug uyon sa tubangan sa Dios. Mao ni mga igsoon, anaa ang mga butang nagapangitabo sa kinaulahi ang mga adlaw. So kinahanglan atong paningkamutan ang atong pagkatinawag o pagkapinili. Oh. Kay kung dili nato na siya paningkamutan, mga igsoon, mahulog gayud kita mo sa matod pas pulong sa Dios. Matod pa ni Apostol Pedro sa 2 Pedro 1:10 nga kinahanglan nga atong paningkamutan ang atong pagkatinawag o pagkapinili. Busa matod pa siya sa 1 Pedro 1:10, busa mga igsoon, paningkamuti sa labi pagayon nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kung inyong himuon kini, dili kamo mga mahulog. Dili kamo mahulog. Buot pasabot. Makabaton kita sa saad sa Dios. Gikinahanglan yun alang kanato. Kay mao kini ang atong mga kalabuton ingon nga mga alagad sa Dios. Ingon nga diha membro sa lawas ni Kristo. Kinsa ang lawas ni Kristo? Kinsa ang mga katawhan nga nag-alagad sa Dios diha sa tinuod nga pag-alagad? Og diha nagasagop o nagahagop sa tinuod nga katudloanan o pagtulunan alang sa iyang kaluwasan. Og kinsa ang iyang gitukod sa ibabaw sa bato? Tungod kay ang ibabaw nga bato mao si Ginoong Hesukristo. Siya ang bato, siya ang uluhan. He is the chief cornerstone. Chief cornerstone. Siya ang uluhan sa pamag-an. Mao ni mga igsoon nga ang maong gitukod diha sa mao ang iglesia sa Dios. Iglesia sa Ginoo. Ang iglesia sa Ginoo namugna og nahimo kana pinaagi siyang kaugalingong dugo. Kinsang dugo? Dugo ni Ginoong Jesucristo. Nga maoy nagahimo kanatong iglesia niya. Matud pa dinhi, tagdan ninyo ang inyong kaugalingon. Busa ato jud kining tagdon ang atong kaugalingon. Nga makabaton kita ni ining maong saad sa Dios. Unsa ang saad sa Dios? Nga adunay kaluwasan niya, andam na alang kanato. Mao niya tagdaan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibok panon nga niini ang Espiritu Santo mao ang magbabantay, naghimo kanyong mga magbabantay sa pagtagad sa
iglesia sa Ginoo. Mao kana ang gitukod ni Ginoong Hesus. Kanus akin ni natukod, mao kini ang giingon niya nga iyang nabatunan, iyang nakuptan ug iyang gipanag-iyahan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Mo ni mga igsoon, diha nagsugod ang maayong balita kaniya, og ang mituo ug ang midawat nahimong iglesia sa Dios. Nahimo siyang manununod sa iyang mga saan, og siyan makahimo sa paghatag nimo sa panulundon nga dili madunot, dili malaos, dili mabuling, nga ginatipigan didto sa langit. Og andam na nga gipadayag og imong madawat ang maong saad sa Dios alang ni adtong nag-alagad kaniya. Mao ni mga igsoon, ang mga bulaton sa usa ka ministro ingon diha sa iyang ministry mao ang pagpahibalo sa mga tinagong butang sa Dios. Daghang aspeto, daghang klase ang tinago sa Dios nga angay ipadayag alang sa matag usa, aron ang matag usa masayod sa kamatuoran, aron ang matag usa makabaton sa kagawasan. Salamat sa Ginoo ning kagabion mga igsoon, nga siya nagapanalangin, siya nagapamulong, siya nagahatag kanato sa iyang mga pulong alang sa kamatuoran, alang sa matag usa kanato nga kinahanglan ato kining masayra, atong mahuptan ug mahabatunan ang saad sa Dios, nga mao kini ang atong pagpangabudlay, mao kini ang atong gikinahanglan, nga ang atong pagsalig. Bisan nga wala kita makakita kaniya, kita nagasalig kaniya, kita nahigugma kaniya, o magakalipay sa hilabihan, gayod niya ng dili ikaasoy kalipay o puno sa himaya sa Dios. Unsa tungod kay nagalaom kita, adunay buhing paglaom nga gihatag sa Dios alang kanato. Kadtong biyatagan niya na, kadtong nagasalig kaniya, buot pasabot, nagatuman, nagalaom og nagadawa. Makabaton ni anang kinabuhing dayon. Ang kinabuhing dayon mao kanang gitagana sa Dios alang sa matagusa nga nagatuman, nagasugot og nagakinabuhi diha sa iyang tibuok kinabuhi sa pagsubay sa kabugbuton sa Dios. Salamat sa Ginoo ning kagabion nga din siya nagahatag kanato ning kahigayunan og alain na pong opportunity aron ang matag usa kanato mga igsoon makabaton ni anang gisaad sa Dios alang kanato. Gi ato nang gisaysay unsaon nato nga makabot ang maong kaluwasan nga di andam na o gitagana og makabaton kita ni anang buhing paglaom nga maong kaluwasan. So kana sa wala makadungog niadto ato usab ka nang sublion aron masayra nato unsaon nato kana sa pagkakabot kining mga butana. So mao kini mga ison nga kini atong padayonon kini ugma puhon nga magapadayon kita sa paghisgot sa pulong sa Dios alang sa maong kaluwasan nga gitanyag alang kanato. Dili ko kamo dalon sa ako ang grupo. Dili ko kamo dalon sa akong relihiyon, wala ko magdalag relihiyon. Dili ko kamo dadon nga magaingon ako rin, sa amo rin tinud, wala, dili na ko mo ingon. Kung dili, dadon ka nako
sa pagtulunan nga sibo sa pulong sa Dios. Og makakabot kanayan mga igsoon ang kalipay sa mga manulunda dito sa langit. Magasadya sila nga usa ka kalag mubalik ngadto sa tilan sa Dios. Ang mga manulunda sa langit magsadya nga naman unsa may bili sa usa ka kalag diay sa usa ka tawo. Matod pa ang pulong sa Dios, matod pa. Ha? Dili kana kabayran bisan pang tibuok kalibutan. Ha? Unsa may gingon sa iyang pulong? Unsa may kapuslanan sa usa ka tawo, maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kapildihan sa iyang kalag. Buot pasabot mga igsoon, kining maong kaluwasan, kining maong gitanyag sa Dios alang kanimo, alang kanato, ug alang sa tanan nga mudawat sa iyang pulong. Dili kini kabayran sa bahadlo, kundili ang imong buhaton kinahanglan nga imong dawaton ang Dios, imong dawaton si Ginoong Hesukristo nga imong personal nga manluluwas. Tumanon nimo ang iyang mga sugo. Tumanon nimo ang sugo sa Dios. Imong higugmaon ang Dios. Imong kadlukan ang Dios. Mao kana ang pamaagi nga ikaw magabuhat sa iyang kabubuton ug makabot nimo ang iyang manasaan nga mao ang kinabuhing dayon. Salamat sa Dios ning kagabion mga igsoon. Usa ka bulawanon nga panahon nga mga gutlo nga kita nagahisgot sa mga pulong sa atong buhay nga Dios nga nagalambigit alang sa atong kaugmaon. Daghan karon ang naninguha nga muhayahay ang ilang kaugalingon, ilang kinabuhi ibabaw na ining kalibutan. Apan sultihan ko kamo mga igsoon, walay mogamot na ining kalibutan ng tao. Ang tanang buhi subject sa kamatayon. O ganang kamatayon kung moabot ka na nga wala ka mag-alagad sa Dios, makabot nimo ang ikaduhang kamatayon. Nga mao kana ang ikaduhang kamatayon nga dito na sa linaw nga kalayo, nga mao ang asunto. So sakit ug wala na kay chance nga magbag-o pa dito tungod kay ang atong dakong tsansa ning nga makakabot kita sa kaluwasan og makaikyas kita ni anang maong hukom sa Dios, silot sa Dios niadtong nga tawo nga daotan og dili magtuto. Mao kining atong kinabuhi karon. Mao kining atong kinabuhi ang preparasyon alang sa atong final destination. Kinahanglan atong i-prepare ang atong kaugalingon dito sa atong final destination nato. Ikaw ang magbuot niya na. Duha lang kadalan ang imong pagapilian. Langit o impyerno. Apan nagaingon ang pulong sa Dios. Pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwat. Salamat sa Dios ning kagabion mga igsoon. Nagaampo kita. Labing balaan namo nga Dios ug silimbahan. Salamat Ginoo ning kagabion nga ikaw nagapanalangin sa matag usa ka namo karon. Salamat Lord nga din ikaw nagahatag sa imong mga pulong, nagapagula sa imong mga pulong nga nagahatag sa pagpadayag sa maong butang nga tinago alang sa matag usa. Nga din imo kining gibuksan alang sa matag usa nga adunay dakong chance ang matag usa nga magaduol kanimo.
nga makakabot sa imong gitagana nga mao ang kinabuhing walay katapusan, nga maong kaluwasan alang sa matag usa, nga bisan og dili kani makita kanamo karon apan adunay dakong pasalig nga maong pagtuo nga ang imong giandam mao kana ang tinuod alang sa matag usa, ug ang gidangatan alang sa mga tawo nga dili matuod anaa usab ang tinuod niya kanimo. Dalaygon ka Lord sa ulay katapusan nga magahatag ka sa kaalam ug sa kaybalo, sa paghatag sa pagsabot alang sa imong mga pulong Ginoo. Padalanginan mong mga katawhan nga nagapaminaw ug nagasusi sa imong balaang pulong aron ang matag usa makabaton o makakabot sa kamatuoran og ining kinabuhi nga imong giandam alang sa tanan. Dalaygon ka Lord sa ulay katapusan og ikaw magatabang ka namong tanan og salamat sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Og mapasalamaton ako kaninyong tanan mga igsoon sa inyong pakig-uban kanako sa pipila ka gutlo nga kita nagahisgot sa pulong sa Dios. Ako magapanamilit kaninyo nga sama sa gyapon nga takna umapuhon alas 8:30 sa kagabion nga mao ang atong programa nga mao ang The Word of Truth nga magahisgot kita sa pulong sa Dios. Og ako mapasalamat kaninyo sa makausap nga magapanamilit kaninyo sa pag-ingon. Ang Dios magapanalangin kanaton tanan. Daghang salamat.